Maayong buntag sa usab sa tanan, dalay ko ng Diyos oportunidad nga gihatag niya kanato nga makapadayon kita sa atong buluhaton karong nga buntag o sa atong pagsugod atong itugyan diya sa Ginoo ang atong buluhaton pinaagi sa pagpangamuyo. Mag-ampo kita. Kanimo gamhanan og dalay ko ng Diyos, nagapasalamat kami sa oportunidad nga gihatag kanamo nga makapadayon kami sa pagbasa o pagpamalandong sa malaan ni mga pulong. Nagapray ko Ginoo nga ikaw magabindisyon, magapanalangin sa tanan nga paminaw karon nga buntag. Bisan pa man o Dios ang tanan nga nagapaminaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa radyo sa tibuok Baganga diin naabot kining maong signal. At the same time, nagapray ko Ginoo sa mga Facebook friends nga naga-follow from time to time and even further sa tanan nga makaskan di ini nga maong preaching Ginoo. I pray nga imong balaang pulong makakitag luna diya sa kasing-kasing sa matag usa samtang magapaminaw o magapamalandong sa imong balaang pulong. Andama o Diyos ang kasing-kasing una-una sa matag usa sumala sa imong pagbulutan, ikaw magapakamaayo sa matag usa. Dalaygon ka, suway katapusan o samtang magapamalandong kami sa imong pulong, ikaw magapanalangin ini. Kini among gitugyan gi pasalamatan diha kanimo in Jesus name. Amen. Nini karong higayon padayon kita nga makapamalandong maka tuon sa pulong sa Ginoo. Og kung nakasubaybay kamo ani akita sa ika tulong nga party sa atong pagpamalandong nagahisgot kita about sa assurance nga yatag sa Dios kanato. As what I have said, not only naghatag ang Diyos og assurance sa kaluwasan sa atong kalag, the moment nga ikaw, kita, mingtuo, mingsalig, o mingtugyan sa atong kinabuhi diha kay Kristo, but also naghatag siya og assurance sa iyang daily provision sa atong kinabuhi. Now, sa atong natundaan in the past, we are assured by God concerning sa iyang daily provision. The promise that God cares. Nag-aatiman siya kanato, the promise of provision for all our needs. Apil ka na, apil sa plano o giisip sa Diyos nga iyang responsibilidad alang kanato bilang iyang mga kaanakan. And number three, the promise of answered prayers. The moment na mag-ampo ang iyahang mga anak sa Ginoo, ang Diyos naghatag assurance nga maminaw siya kanato. Of course, with all the requirements nga atong natun-an sa ming labay nga mga pagtuon. Now, niini karong higayon, another thing, assured of God's daily provision, the provision for forgiveness of sin. Now, siguro higala, ikaw anaan niini ng mga questions. Daghan mga nagahasol, mga pangutana diya sa imong kogalingon. Maybe, nagaingon ikaw sa imong kagulingon, am I really a child of God? Anak ba jud kaya ko sa Ginoo karon? Anak na ba jud ko? Iyahan na ba jud ko nga sakop? Miyembro na ba ko siya sa iyang panimalay? Why do I continue to sin? Ganong makasala pa man gihapon ko kung anak na ko sa Ginoo? Or siguro nagaingon ikaw, what can I do about it? Sama akong mahimo, mahitungod ni ining mga butanga. How do I overcome my old patterns? Di man ko makalikay, maura mang gihapon ni akong kinabuhi karon. How do I get forgiveness? Paano ko mapasaylo? Napabay ka pasayloan? Or are you facing this kind of dilemma sa imong pagkinabuhi? Ana abay daghang questions diya sa imong kasing-kasing karon higala, igsuon, o suking tigpaminaw. Usually kitang tanan, nag-undergo o naka-agi-usap niini nga maong dilemmas, kinabuhi, mga questions nga sometimes lisod tubagon. Pero higala, buot kong ipaabot kanimo karon paminaw aron masabtan o maklarify kini diha sa imong kasing-kasing. Even si Apostle Pablo naka-undergo o naka-experience yan niining klase nga maong mga pangutana diha sa iyang kasing-kasing. Ingon din sa Romans chapter 7 verse 15, nag-ingon, for that which I am doing, I do not understand, for I am
not practicing what I would like to do, but I am doing the very thing I hate. Tingon si Apostol Pablo, di ko kasabot sa kong kagalingon. Ang ako nang mahimo katong dili na ko gusto katong gidumtan ako ng mga butang o manhinon akong mahimo in verse 16. But if I do the very thing I do not wish to do, I agree with the law, confessing that it is good. Kabalo ko nga maayo ang kasuguan, maayo ang pulong sa Ginoo, maayo ang iyang mga orders. So now, no longer am I the one doing it, but sin which indwells in me. Maokin niya siya ang problema. Tungod kay, ani apakita niining lawas nga mao ang naganoy sa sala sa unang panahon. Gikan pa sa atong unang maginikanan mao si Adan o si Eva. Tungod kay kita, kaliwatan man ni Adan o ni Eva, nakapartake kita, nakaambit kita sa ilahang sinful nature. O kining atong lawas, anaa, ingon pa ni Apostol Pablo, na prinda diha sa sala. That's why nga ang sala, anaa, nag-indwell sa atong kasing-kasing. O ingon sa verse 18, for I know that nothing good dwells in me, that is, in my flesh. For the wishing is present in me, but the doing of the good is not. So ang handom sa paghimog maayo na aman, pero ang sala nga nag-indwell usab kanato, usahay naging bangga, naging fight siya diha sa atong kasing-kasing. Even si Apostol Pablo nagsulti niini dito sa mga Kristohanon sa Galacia. Mao kini atong makita sa Galatians chapter 5 verse 17. For the flesh lusteth against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to the other, so that ye cannot do the things that ye would. So ato makita dinhi nga nagkigbugnoay, nagkigilugay kini diha sulod sa kinabuhi sa sakatao ang balaan ng espiritu, nagahatag siya og maayo nga mga pamaagi o dapat himuon, mga butang, gi-impress niya kita sa paghimog maayo, pero ang sala, ang atong unod, nakigbahaway usab niini. That's why from time to time adunay pagkigbangi diha sulod sa atong kasing-kasing. Usahay di masabtan, no? Di nato masabtan sulod sa atong kasing-kasing. But the question is, what is the definition of sin, by the way? Unsa man ambot pasabot ka ng sala? Kabalo ka mo higala, kung magiskot kita og sala, daghan kaayong mga context. Iba-iba ang context kung magiskot ang sala. Naiuban, ngang ilang iisip ng sala, kana lang siya nga butang. Apan ang uban ng mga butang para sa ilaha, okay lang. But you know what? Ang pag-define sa sala is nakabase diha sa character or sa kinaiyahan sa Diyos. Atong tibanaan, what is the definition of sin, by the way? Now, sin is defection from any of God's standards. It is a lack of conformity to the moral law of God, either in act, disposition, or state. It is anything in man that does not express or which is contrary to the holy character of God. So that is sin. Ang pag-define sa sala higala, dili kini nga pag-identify sa specific lang, kundili ato gyud nga dapat masabtan nga ang sala di ay mao kini siya any defection from God's standard or God's holy character. Mao kana siya ang sala. Kana bitong dili mo haom sa kinaiyahan sa Diyos. Musukwahi sa kabubuton sa Diyos. That is what we call sin. Mao kana siya gala. Now, ang Bible, naghatag siya daghan kaayong nagkadaiya nga pag-explainar may tungod sa sala. In fact, dini sa Old Testament, naay ginatawag nga categories of sin, atong tan-aon.
in Proverbs chapter 6 verse 16, nag-ingon ang pulong sa Diyos, "These six things doth the Lord hate, yeah, seven are an abomination unto Him." Unsa man kini in verse 17, "A proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood." In verse 18, "An heart that deviseth wicked imaginations, and feet that be swift in running to mischief." And in verse 19, "A false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among brethren." So kung imong tan-aw ni Gala, niining pito nga ginatawag og abomination in the sight of God. Tawag na to the categories of sin, klase ng mga sala nga nahimo sa tao sa iyahang pagkinabuhi niining nga kalibutan. Dili lang sa Old Testament, adunay equivalent niini in the New Testament. Kung imo tan-aw ni Gala, diya sa Galatians chapter 5 verse 19 down to verse 21, mao kini siyang equivalent sa giingon sa Proverbs, ingon sa verse 19. "Now, the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, inveighings, murders, drunkenness, revilings, and such like. Of the which I tell you before, as I have also told you in the past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God." Ingon siya po sa Pablo, kining klase ng mga kinaiyahan, kining klase ng mga butang ginahimo, mao kining ginahimo sa mga butang nga dili para sa langit. Mao kining mga buhat nga dili angayan sa langit. Og sometimes sigala, kining some of this anaa pa presente sa ato mga kinabuhi, to be honest. And we are now fighting. Naga-fight pa kita niini ato gina-work out through the grace of God. Tungod kay kitang tanan, sa gikaingon ko na, nga ania kita nakaambit kita niining usa ka sinful nga nature gikan sa ato ang mga ginikanan, mao si Adan ug si Eva. And until such time, nga ang Ginoo mo abot sa pagkuha ka na to, makalingkawas kita niining tanan. Huh? So, mao ka na siya gala, padayon na to matun-an ang gisulti ni Apostle Pablo kung anaa kitay makita na to kini sa Bible, masabta na to ang grabe gyud na struggle kung nagadesire kita sa pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo. To sum up, but pasabot gala, failing of the grace of God, evil thoughts or attitude sins, sins of the tongue or overt sins from inside out, tanan nga klase nga mga butang nga dili makalipay sa Ginoo gikan sa paghuna-huna sa atong mga actions, sa ato nga mga words o sa sulod mga naasulod sa atong kasing-kasing. Mao kana siya ang gi-refer sa balaan nga kasulatan nga gitawag sa Dios mga butang nga gi-hate gayud sa Ginoo og sala according sa iyang pulong. Ingon pa sa Matthew chapter 15 verse 19, "For out of the heart come evil thoughts, murders, adulteries, fornications, thieves, false witness, slanders." Asa gikan out of the heart. So ato makita igala nga gikan sa sulod diha sa kinabuhi sa tao, nagalugwa, nagapanggawas ang mga butang na dili makalipay sa Ginoo. But pasabot higala that no one can deny it. Nobody can deny it. Ingon pa sa 1 John chapter 1 verse 8, "If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us." Very clear, ingon si Apostle John. Kung maingon kita nga wala kita'y sala, ilimbungan na to itong kagalingon o wala ka na to ang kamatuoran. In verse 10, "If we say that we have not sinned,
we make him a liar and his word is not in us. So, usa ka dako kayo nga trahedya sa kinabuhi kung ang usa ka tawo mo deny nga siya, moingon siya nga perfect siya, dili siya makasala, nagsubay siya sa tama, wala siya nasipyat, higala ang buot ipasabot ni ana, usa ka indirect statement nga niingon ta ang Dios bakakon. Kay ingon ang pulong sa Dios, if we say that we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us. Ang Dios nag-ingon nga kitang tanan malinupason og nakaambit sa ginatawag nga sinful nature ikan sa atong unang ginikanan mo si Adan ug si Eva. And only God nga mo ay nagkaligtas ka nato, nakatabang ka nato. Remember, salvation in Christ provides us with the means of dealing with sin in a victorious way, but it does not exempt us from the problem of sin and the temptation of sin. Wala nagpasabot nga exempted na ta sa problema bak may tungod sa sala o sa mga tentasyon nga nag-abot sa atong kinabuhi. We are not exempted to all of that. Bisan pa kung nakaangkon na ikaw o kasigaraduhan diya sa kaluwasan, simkalag pinaagi kang Kristo. Being human, however, we are going to sin as long as we are in this life. No one of us can deny that. Kitang tanan subject, masipyat pagayhapon, mawal, dili na lang kita masipyat panahon nga maabot na kuhaon na kita sa Ginoo. The promise of forgiveness by confessing to God. The moment magkasipyat kita, magkamali kita in the sight of God, ang giprovide sa Ginoo kanato mao ang kapasayloan pinaagi sa pag-confess, pagsugilon diha kaniya sa atong mga sala. Ingon sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang word confess is we must admit, agree with God and His word concerning any sin and acknowledge it to God. That's the word confess in verse 19. We need to admit, we need to agree with God, we need to confess it to God, not to man. Dili kita mo confess ngadto sa tao, but mo confess kita dito sa Ginoo diin kita nakasala. Ato ka nang himuon, gumikan kay mao ka na ang instruction sa pulong sa Diyos. When we sin against God, we need to confess it to God because He alone can forgive us. Only God na makapasaylo o mga sala nga naa sa atong kasing-kasing. Igan pa, ang una at makita, confession is a responsibility to truly see our sin for what it is. It is harmful to us and others, dishonoring to God, ugly, and as that which needs not only God's forgiveness for continued fellowship with Him, but removal from our lives by His enabling grace. We dare not treat sin lightly. Unta dili na to, isipon ang sala nga murag light lang siya, okay lang, but we are to come to hate sin as God does. The word confession, atong isipon sa atong kasing-kasing ang butang na dili makasala, dili makalipay, gikasilagan sa Ginoo, og maupod ka na dapat ang atong bation may tungod sa sala. Igan pa sa Proverbs 28 verse 13, He that covereth his sins shall not prosper, but whoso confesses and forsaketh them shall have mercy. Bisan kinsa nga nagatago og sala di asing kasing-kasing, dili gyud mulampos. Moabot ang panahon nga kanang sala ang gitaguan, muhatag og disgrasya sa iyang kinabuhi. Igana. Igan sa verse 14,
Blessed is the one who fears the Lord always, but whoever hardens his heart will fall into calamity. So, ang mga butang, ang pinaka-safe way, pag magkasala, masipiat kita, confess it to God to avoid possible dangers sa atong kinabuhi or kitawag calamities in life. Number one, ato makita, confession is a responsibility. It is our responsibility, brothers and sisters. Number two, confession is the call to be ruthlessly honest with ourselves about our sin and what God defines as sin in His words. Kung gusto ta makabalo specifically, unsa man ning mga butang na dili malipay ang Ginoo, read His word. Kay diha sa Bible, gisulti niya specifically ang mga butang nga dili siya ganahan. We need to read, to study the word of God for us to know, to be aware of. May tungod din yung mga butanga. Our tendency is to avoid facing the reality of personal sin. We tend to rationalize it, deny it, or blame it on others as Adam and Eve did when confronted by God in the Garden of Eden in the book of Genesis chapter 3, verse 7 down to verse 13. Pag makasala gani, mangitag paagi nga makuan siya, makalikay sa reality, sa blame, o ihatag niya sa uban ang blame. Kay dili gusto nga muangkon nga siya na sayo. But unsa ang gusto sa Ginoo? We have to face the reality, ask forgiveness, because God is always ready to forgive our sins. A heartfelt confession to God. This lesson, dili ato mahuman, to be continued next time. Assured of God's daily provision, part 3. Assured of God's daily provision, the provision of forgiveness of sin by confessing to God. Confession is our responsibility to truly see our sin for what it is. And it is the call to be righteously honest with ourselves about our sin and what God defines as sin in His Word. May God bless His Word in our hearts.